Hi mga listeners ug followers sa Yesenia na Freedom Board. Welcome back again sa usa ka confession nga atong basahon karon. My name is Bay Gamay ug ang title sa atong confession nga basahon karon, Everything Happens for a Reason, Part 1. Hi, I'm not from University of Cebu, but sa lain ko nga school which is Cebu City Rapod. And by the way, nakagraduate na ko sa college. I just want to share my life and love story. Don't wanna post this on my school's confession page kay daghan ko kaila dito. Makahalata niya ang ako. And since I'm an avid reader of UCFB man pod, so I hope ma-post ni. Kabaw ko nga medyo di tuuhan akong story, but believe me or not, it's true. Okay, magsugod na ko. I'm not from Cebu. I was born in Mindanao. Upat may kaigsuon, duha ka laki o duha ka bae. Pobre kayo mi guys. Andi sa ingon nga hambugera ko, pero hitsuraan ko og akong mga igsuon. Pobre mi pero malipayon kay mi kay naningkamot jud og provide among ginikanan bisan unsa kalisod. Fresh pa kayo sa kong utok ang nahitabo pag 12 years old nako. It was Sunday morning, akong papa ug mama mangadto sila sa Zamboanga City. Balik ra sila pagkaugma kay naa ko no sila adtoon didto. Okay pa kayo ang tanan og na-shock na lang ko nga pagkahapon ana nakabalita mi nga nadisgrasya silang papa. Uot kay akong dughan guys. Nag-uol kay ko sa tanan kay kalit kayo. Namatay jud silang mama og papa. Og perti jud ming hilak sa akong mga igsuon. Kalit kayo sa tanan. Usaon na lang namo ang pag-eskwela ug mga gasto unon nga wa na silang mama ug papa. Di lali mawad-an og ginikanan jud. Mautong ning undang mig eskwela, akong duha ka kuya nanimpalad sa Manila. An usa ka adlaw giduol ko sa akong uncle, ni offer siya nga paeskwelahon ko sa Cebu. Mukuyog daw ko niya, then ni ask ko if kuyog ba akong manghod. Ana siya nga bilin lang daw sa akong lola. Ako lang sa daw iyahang paeskwelahon. Once in a lifetime chance na kayo to, so ako ang gigrab ang opportunity. Nikuyog ko sa akong uncle sa Cebu. Nasa car iyahang balay. And you know what guys? Everything that my uncle promised was a lie. Wa ko niya paeskwelaha o gihimo kong helper sa ilaha. Iyang asawa klaro kaayo nga murag gisamukan ako, nya daghan pa kaayo kog labahan. Sige pa kog padungtungugan sa sawa sa kong uncle, kay kas na kuno kayo ko, nganong gidapat jud kuno ko diri sa Cebu. Sakit kayo, maghila ko igabi matog ko, kay gimingapod ko sa kong mga igsuon. Samot na nilang mama ug papa. Usa ka gabi natog ko, gikamang ko sa buing, gihikap niya ang mga pribado nga parte sa kong lawas. Perti kong pangusog pero kusgan kayo siya. Sadly nakuha niya akong pagkababae. Wa siya'y batasan. Baga kay siya noong. At that time I wanted to kill him jud. I thought wala na joy pulos sa akong kinabuhi. Sige og hilak, mura na kog mabuang. Imagine, I'm just 12 years old that time. After niya gamit na ko, gituo ko niya og niingon siya nga basta mosaba ko sa iyang asawa, patyon kuno ko niya. Pagbuntag ni trabaho ang buing niya naabot iyang asawa. By the way, ato nga time nga gi-rape ko sa akong uncle, iyang asawa ni adtog Cebu nga kay ni visit siyang parents, nya wa dayon nakauli the same day, mao to ni take advantage ang akong way ayo nga uncle. Pag-abot niya, mao ni among convo. Mayon ko nga, Ante, gi-rape ko ni uncle gabi Tabangi ko. Gakurog ko niya gahila ka istorya. Tubag siya nga, ha? Nabuing. Di na siya ingon ana. Ayaw pagbuhat-buhat og istorya. Abigwa ka pa eskwela ha? Maging ana ka? Minghilak na ko og maayo. Og miingon, nga ante, tinuod in tao ni ako ang istorya. Palihog, maluoy ka. Itubag siya, nga di ingon ana akong bana. Usa pa, nakasulti na to nako nga nalain ka kay wa ka pa eskwelaha. Ayaw pagbuhat-buhat og istorya.
Sagpaon jud ti ka. Pasalamat ka kay gibuhi ka namo. Bisag unsaon ako explain niya, di siya motuo og tungod sa akong kahadlok nga iguli sa akong uncle mosulti siya. Nakahuna-huna ako nga molayas. Kay kumustay ko, kabaw ko nga hilabta na sad ko. So samtang akong ante na busy, nangawat ko siyang pitaka og kwarta. Dali-dali kog lakaw, dalag usa ka sanina, gisod sa plastic, ug naabot ko sa Cebu City. Naihas ko kay wa pa ko kaadtog city jud. Daghan kay tawo og sakyanan. Naay mga building nya dagko ang dalan kay sa province namo, gamay raman. Wa ko kabaw asa ko padong. Nahadlok ko kay wa ko'y kaila, pero nagpadayon lang jud ko og lakaw. Unya hapon na to. Hantod naabot ko diha sa may Santo Rosario. Nagtindog ra ko diha sa gawas. Na ako'y nabiling kwartang gamay. Nipalit ko sa kilid og chicherya. Hangtod padong na mo gabii. Kahilakon kay ko kay wa ko kabaw asa ko moadto. Asa ko matug. Akong kanon ugma wa ko'y kaila. Hangtod sa nabot kog lakaw diha sa Fuentes Menia guys. Kanang nice skywalk diha ug moto mo sa dili. Nahimo kong manlilimos kay wa na ko'y choice. Wa ko'y kwarta ug wa ko'y kaila. Diha ko tigkatog babaw sa Fuente nga skywalk. Mabuntag manglimos, usahay wa pa ko'y kaon, hugaw kay ko, namasura na lang ko, sige og hilak before ko matog. Tulo ka adlaw ang milabay, sukad nga nilakaw ko sa balay sa akong uncle. Ansigi kog stay sa Fuente skywalk. Na ako'y na-meet nga mga batang kalyera pod, mag-igsoong babae og lalaki. Si Bert og si May. Samtang naghigda, nagpaminaw sa kagutom sa tiyan, ni duol ni sila nako, nya nilingkod sila dapit nako. Si Bert kay 13 na, nya si May kay 10 pa. Hugaw kay sila, parehas me. Na amigo nako sila og nakahibaw ko nga gibiyaan sila silang papa og ilang mama na lang ang gabuhi nila. Pero ilang mama sige daw og lakaw-lakaw. Ug under sila sa usa ka leader sa mga batang manlimos diri sa Cebu. Manlimos sila pero ihatag na nila silang leader nga tawgo nato sa pangalan nga Tonyo. Kanang Tonyo isog kuno kay na. Basta mo supak gani ug mahibaw-an niya nga wa girimitanan, kulatahon kunog maayo nya way kaon. Bisag irimit nila tanan, wa sila'y kaon usahay. Mao to naluoy ko sa ilang kahimtang. Mao to nagminaro mi. Nagtago mi para makaon namo. Ako'y nagunit sa mong kwarta para kaon-kaon. Nagkasuod mi og naanad nako sa akong kinabuhi nga manlimos na jud. Hangtod nag-edad kog 15. Nasweto nako sa Cebu og nabuhi na lang jud ko sa panglimos og pamasura. Pirmi kuyog mi nila Bert og May. Pero ako matog diha sa Fuente skywalk pirmi kay di man ko pwede nga mokuyog nila og uli kay wa kaila si Tonyo nako. Og di pod ko ganahan nga ma-under ni Tonyo. Ganahan kay ko mouli sa moa that time. Pero lisod kay wa ko'y plete. Kumusta na kaha ako mga igsuon? Okay ra pod ba kaha sila? Ganahan kay ko mouli but lisod. Basin inani na jud akong kinabuhi hangtod mamatay ko. Sige ko gilak. At the time, I even cursed God. Nganong ingon ani man kapait akong kinabuhi. Unsa man ang sala nga nabuhat namo nimo. All my life nagpakabuutan ra ko nga bata. Nganong namatay pa man jud si mama o papa. Nganong gi-rape man ko. Ngano naingon ani man akong kinabuhi. Nga hasta pagkaon lisod na kayo pangitaon. Tagagabi matog ko perte pang bugnawa. Lami na bitaw kayo give up ato nga time guys. Pero nagpadayon ra jud akong pagkamanlilimos hangtod nag-edad kog 16. Og naabot jud ang time nga nasakpan mi ni Tonyo. Nakuhaan ko niya kwarta og kabalo siya nga silang Bert og May diri maghipos og kwarta nako. Gidami ni Tonyo kuyog sa iyahang mga batos sa ilaha. Balay day ni guys, nya daghan sang bata didto nga mga manlilimos. Og gikulata niya si Bert, luoy kayo. Nya si May nasad ang sunod, loya lagi. Way batasan murag di tao. Nya ako,
Gisag pa ako, nya gisikaran akong tiil, ug na siya gisulti nako. Sugod karon, under na kanako ha. Tanang limos nimo ihatag nimo nako. Masakpan gani tika nga nagtago-tago og kwarta o gipalit-palit nimo og pagkaon, patay jud ka sa kulata. Kasabot ka? Ug sugod atong adlaw, under na ko ni Tonyo. Payat kay guys, kay mas naa pa ko'y makaon sa una kaysa karon. So tungod sa kagutom, usa ka adlaw, akong nalimos gipalit jud nako og pagkaon. Abi nako dili ra ko masakpan. Sus kay pag uli nako, tinuod jud di ay ang gipang-ingon sa ubang bata nga grabe ni si Tonyo. Masakpan jud kaniya. Pagabot nako, perti kong bunuga, wa pa ko'y kaon. Perti kong hilak, sakita bitaw, lami na kayo ipakamatay. Wa na joy pulos akong kinabuhi. Gitabangan ko ni Bert ug May, nihatag sila gamay sa ilang pagkaon. Ug nagsige ra jud kog hilak. And before minatog, nag-istoryahan na imi. Mingon ko nga, di na ko kagwanta. Mulayas ta na, palayo ta dire, para atong limos sa tuwara. Mitubag si Bert nga, litsod kay na, kay bisag asa ka mo adto, masakpan jud gihapon kang Tonyo. Ug mingon pud si May, nga tinuod jud, daghan na bata diri nga nisway og layas, makita na gihapon nag-abot diri, kulatahon og maayo. Maong di na lang jud mi maglayas-layas. Umingon ko nga, nya, magsige ratag antos ani, mamatay ratang maging ani. Mingon si Bert nga, mao no pud ni akong kinabuhi, ako na lang dawaton. Mamatay ra na sa Tonyo ikadugayan, antos lang sagud ta kay watay lain maduulan. Umingon ko nga, basta ako, ugma mulayas ko. Di na ko kagwanta diri. Kuyog muna ako, sige na. Umingon si May nga, ayaw lang na buhata please. Pero mingon ko nga, sure na jud ko ugma, magpalayo na ko diri. Ug mingon si Bert nga, di lagi ka makatakas kay naay mga sigig bantay nato. Di jud sila mo kuyog nako. So naka-decide ko nga ako na lang ang mubuhat para dili na lang pud nako sila mamong. Gi-assign mi ni Tonyo diha dapit sa maternity sa may Vicente Soto, Larsian. Mao na among ruta karong adlaw. Magsuroy-suroy mi diha dapit, magsigig pangayo og kwarta. Malipay na lang gani ko nga ang ihatag kay pagkaon kay makakaon pa ko kaysa sa kwarta nga kabaw ko nga di mamoa. Moto pagkaodto, ni goodbye nako nilang Bert. Naglakaw ko palayo, diha ko miagi sa Chongwa kay kanang mga batos ni Tonyo kasagara na aman sa mga highway. Di kay sila anang mga suldunon. Moto naglakaw ra jud ko. Nagdali-dali sad ko kay basin makitaan ko. Sus paglakaw nako, naamay nagsyagit sa kong likod. Paglingi nako, si Adon. Usapod sa mga batos ni Tonyo. Umingon si Adon nga, "Huy, asa man ka? Di man na ruta nimo. Balik dito." Cool ba kay ko sa tanan, moto nagdali-dali kog dagan og giukod sad ko niya. Padayon ra jud kog dagan hantud diha dapit unahan sa Hotel Stella og sa sige na kog dagan naligisan ko og sakyanan. Pagkaligis, natumba ko, nalagpot gamay, pero tungod sa karatol ni tindog kog balik. Pero mo action kog dagan balik, ni sakit man akong paa og tiil, motong nagpadaplin ko. Timing kaayo, odto to, wa kayo'y nakakita og mingaw rasad ba. Yan ay babae nga nigawa sa sakyanan, mga 40 kapina sa akong paminaw. Niduol siya nako, og mingon siya nga, "Aladay, sorry kayo, wa mapug ko magtanaw." Nilabang kag kalit nagdagan. "Ali, dadon tiga ospital." Naghilom ra ko og didto ko kabantay nga na ako'y samad. Gamay rasad sa kamot og paadapit. Og mingon ang babae nga, "Ali day, dadon tiga ospital kay napangos ka. Sorry kaayo. Sunod, magtanaw ka sa magidaganan para way disgrasya. Nakalitan sad ko paglabang nimo." Gitapukan mi og tawo, gamay rasad noon, nya na to'y mga lalaki. Mingon ang usa ka lalaki nga, "Ma'am, uso na ra ba ng modus nga magpaligis na sila?" Og nailaing lalaki nga mingon, "Unsa man day? Okay ra ka?" Og napoy nangutana kung pila na edad nako. Daghan kayog pangutana og wa jud ko nitubag. Nya katong babayi nga tawgon nato sa pangalan nga si Tess. Iya akong gipasakay sa iyang sakyanan kay ihatod kuno ko niya sa Chongwa. Nasyak ko kay bisag ni istorya tong mga tawo nga modus to ako Wa jud siya ni patoo. Og iyahang gibuhat,
Iyaha jud kong gitabangan. Ugaw kay ko. Baho, pero gipalingkod ko niya likod sa iyang sakyanan. Pagsakay nako, kita ko sunahan na si Adon nagtanaw ug nakulbaan kog balik ug nihila ko. Natinga si Tess, mao ni istorya siya nako. Ingon siya nga, ngano man kaday, sakit na kayo imong samad or unsa man. Sulti asay sakit. Gilang, hapit na tas chongwa. Dool na lang jud. Ug mitubag ko nga, di ma'am, okay ra ko. Wara ni. Mohangyo lang ko ma'am. Ayaw ko dada sa chongwa. Dada lang ko slayo, bisag asa, basta ayaw lang diri, maluoy ka. Naghilak gihapon ko og maayo samtang gistorya to. Kumitubag si Tess nga, ayaw day, patanaw sa kung wara baka naunsa. Ayaw ka bala ka, ako ray bahala sa bayad. Magistorya niya lanta about ana imong hangyo human ha. Mauto nga naabot na mi sa Chongwa, gisod ko sa ER, dugay sad mi sa Chongwa kay gitanaw pa man kung naunsa ko. May gali, wala ray naunsa na bukog nako. Bunog ra o gamay rang samad. Gilimpyuhan akong samad, nya okay ra jud ko nya makagawas ra dayon. Bilib ko kay wako biyae ni Tess, hangtod nang gawas mi, mga hapon na to, iya akong gipasakay sa iyang sakyanan. Nangutana si Tess nga, okay na kaday? Pagsulti biya sa tinuod. Pag mitubag ko nga, okay na ko ma'am, salamat kayo. Pag nangutana siya kung unsay pangalan nako. Mitubag ko nga, Maria ma'am. Pag nangutana siya nga, asa man imong mga ginikanan di ay. Mauto nga didto tanan ni sulti ko niya, gikan sa sinugdanan sa kong kinabuhi. Hantod atong tayma nga nagdagan ko kay gigukod ko niya don, maong naligisan ko. Pero perte kong hilak, og nakita nako siyang mata nga naluoy siya nako. Og miingon si Tess nga, astang luoya di ay nimo inday oy. So kung wa na kay ulian di ay, adto na lantas sa moa. Pagsulti niya ana na siya ko. Og miingon ko nga, sure ma'am oy, wa man ka kailan ako, nya dadon ko nimo sa inyo. Sige ra ma'am, okay ra ko. Ibilin lang ko basta layo diri. Kahibaw ra ko mabuhi kay naanad nako. Og mitubag si Tess nga, ayaw, dadon tikas sa moa. Wa ko kailan nimo pero gaan akong paminaw nimo. Ganahan ko mutabang nimo, kasabot ka, manguli na ta. Og wala na lang ko ni balibad. Kaya kung unahuna, swerte ko kay naay ni tabang nako. Panagsar kaayo ni kay manlilimos sa ragud ko. Hugaw kay ko, nya kalit lang nga nay usa ka tawo nga klaro kaayo nga dato nga anda mo tabang nako. Atong tayma, medyo nalipay ko. Kay murag naka-feel ko nga musugod nagkahayahay akong kinabuhi. Medyo dugay-dugay sad siya nga ga-drive. Kay layo di ay iyahang balay. Naa sa liluan. Pagabot nako, nisiga akong mata. Kay dato jud di ay si Tess. Dakog balay nga naay gate. Niya sa sod na swimming pool nga gamay. Pagsud na mo, na siya'y mga katabang. Murag lain kayog pananaw nako og nisod mi silang balay. Ninduta jud dako kay sa tanan og nagtanaw-tanaw ko sa palibot. Nya taod-taod nitawag si Tess sa iyang katabang nga si Mara. Miyon si Tess nga, Mara, ali sagod? Og mitubag si Mara nga, unsa man te? Og miyon si Tess nga, si Maria dayni. Dadaan ni siya sa CR, palihog kay maligo siya. Kuwaay sad siya og towel tuas taas katong bago. Hatagi po siya shampoo og sabon. Pahulma sa siya sa nina nimo. Nagamit na to nimo tanan katong gihatag nako nga mga bago nga panty. Mitubag si Mara nga usap ako nagamit eh. Umingon si Tess nga, aw, hatagi lang sag usa si Maria ha? O sige te, kuan sa nako sa taas. Balik ra ko. Nisaka na si Mara. Nya ni istorya si Tess nako. Kaligo day ha? Ayaw undang og ligo kung di matangtang ang mga hugaw si mong lawas. Limpyo hijod og maayo. Iguman ni mong kaligo, pag ilis nya lingkod lang dire sa sofa kay anhion rati ka ha. Og mitubag ko nga, sige ma'am. Umingon si Tess nga ayaw lang kog tawagag ma'am, ma or ante, mas okay pa ko ana. Sige ante, salamat kayo. Taod-taod naabot sa Mara. Nagda sa mga gamit, nya gikuyugan ko niya sa CR. Gipahubo niya ako ang gipangsuot kay ilabay na daw. Nana ko sa CR og for first time, di jud ma-explain akong kalipay.
Nakaligo jud tawon kog tinud-anay. Sa una, makaligo ra kog mag-uwan. Nang limpyo kog maayo, dugay kay ko nahuman, niya paghuman nag-ilis ko, niya nagpaabot ni Auntie Tess sa sofa. Sumanan akong ligo, naglingkod ko, nagpaabot ko ni Auntie Tess nga munaog. Mga 3 to 5 minutes siguro nga nilabay ninaog siya. Ni-smile siya nako, naawaw ko pero nibawas kog smile. Nitapad siya nako, sige siyag tanaw nako nga ga-smile. Umingon siya nga, limpyo na kay ka Inday. Kagwapa man day ni mo Inday oy. Nigunit siya sa kong nawong og sige og smile. Ganahan biya kay ko nga nakoy anak na babae. Saon taman wa man. Mangaon sa ta, maghatod to sumara diri og pagkaon. Ni-smile ra ko kay panagsara jud ko may istorya guys. Nagwonder ko wa siguro ni siya anak kay wasad ko kabantay. Basin mangkay ni siya nga ganahan og anak. Wala na lang ko nagmindsad kay gigutom na pod bitaw ko. Naabot si Mara, nagdaog pagkaon, perte kong kaon. Kay ana man si auntie nga mukaon kuno kog maayo, di kuno ko magwauwaw. Moto kay lami isad kaayo ang mga pagkaon, perte kong kaon oy. Balag dako kay kog kaon atong tayma basta nanigurado lang jud ko nga mabusog ko. Og sa dugayng panahon, nabusog jud tawon ko, grabe nga hapit din ako kalihok. Lipay kay ko, pero at the same time, naguol. Kay si Bert og May, kabaw ko nga walay tarong kaon. Pag humanong og kaon, niya na si auntie nga na siya gisugo palit og sanina nako o uban pa nga mga gamit nako. Kida ko ni Mara sa taas, niya na si Mara nako nga ako kunong kwarto. Nasya koy, nindot kaayo nga kwarto, napay aircon, nindot og higdaanan, naay cabinet, naay TV. Di ko katuogod nga kalita sa panghitaboy. Murag bag-o raman to nga akong kinabuhi pait kay sa tanan. Nya karon murag wow, naa ko aning kwartuha. Di kaha ni damgo? Sus, di jud ay damgo. Tinuod jud. Kaingon ko nga nganong giswerte ko kalit. Lipay kay ko, pero nakonsensya pud ko kay silang Bert ug May. Wa man lang nako nada. Kung pwede lang akwaon nako sila, gikuha na nako sila. Mga 7 PM na to ni Saka si Mara nagdaog daghang plastic. Ako kunong mga gamit. Naghigda-higda ra ko atong tayma. Muragikan sad ko nakatog, siguro kadyo trasad. Nya taod-taod ni Saka si auntie, nilingkod siya sa kahigdaanan. Umingon siya nga, maayo kay nakapahuway ka Maria. Tawgo na lang kahatakag iya, kay taas rang Maria. May pahiyaw marko gamay, medyo kiwa pa kay mauwaw pa ko ni auntie. Umingon ko nga, okay ra auntie. Umingon si Tess, nga ayaw pag uwaw-uwaw iya. Di ko ganahan uging ana. Samot na nga nakadesisyon ko nga himuon tikang anak-anak. Nasya ko, like what? Seriously? Tinuod? As in happy kay ko. Abi gini nako nga himuon ra kog maid. Pero okay ra ko tawon bisad maid ra ko aning balaya. Fights na kayo. As long as okay akong kahimtang. Pero himuon kog anak-anak? Wow. Grabe ka-bless na gud nako. Wa ko nitingog og nihila ko og gigakos ko niya. Og mingon si Tess, unsa man, musugot ka? Perte na jud nakong hila kog mingon ko, ngante, di ko katuo. Dugay na intawon kay ko naka-feel nga na ako'y ginikanan sukad na wagtang si mama og papa. Nag-inusara na lang ko, nalayo na ko sa akong mga isuon. Sigurado ka ante, karon lang ko nimo nailhan. Pero sigurado na kay kanako. Umitubag si Tess nga, di ba, nakaisgot naman ko nimo nga dugay nako ganahan nga naibabay nga anak. Ambot lang iya, gaan kayo akong buot nimo. Ganahan kay ko mutabang nimo. Ug I hope nga maayo pud ka diri nako. Sugod karon, tawag ako og mama ha. Perte jud ko gihilak ug moingon nga salamat kayo. Di jud ko ni kalimtan imong kaayo ma. Og pere jud na akong hilaka oy. Gigakos ko niyag maayo, nya gipikpik niya akong likod. Niyon daw nakog hilak og nag-inistoryahay mi about sa akong pag-eskwela. Ganahan ko no siya nga makahuman ko. Nangutan na siya kung unsa kuno ko taman. Niana ko niya nga nakatungtong og first year high school. Sayo man ko naka-eskwela mao 12 ko first year na ko ato. Niana siya ni June may eskwela daw ko. Ipa-enroll ko niya. Nangutan na siya nga asa ko nag-eskwela og siya ra kunoy bahala sa tanan.
Then kalit lang siya og pangutana. Basin ganahan ka mo suroy sa inyo sa Mindanao. Mitubag ko nga, ganahan man ante. Ay ma, pero di lang sa siguro karon. Ako na, lami bitaw kayo mo uli. Muduaw sa kong isuon. Babayi sa drabato, musta na ka siya. Pero di pa ko andam. Umingon si Tess nga, ikaw bahala iya. Basta ako, pa-eskwelahon ti ka ijon ha. Mitubag ko nga, salamat kayo ma. Ayaw ka balaka, maning kamot kog maayo og suklian ti ka sa imong kamaayo nako. Nag-arrange na dayon mi sa akong kwarto og sa mga gamit nga iyahang gipalit. Pagkahuman ni kaon kadyot, niya natog na dayon mi. Sukad atong adlaw ni gaan akong kinabuhi. Si Mama Tess mulakaw ni siya kay na siya'y mga negosyo nga timanon. Niya mang katabang diri silang Mara maayo og tagad nako. Og naluoy daw sila nako pagkahibawo nila sa akong kaagi. Wamansag ko nagtinapulan. Mutabang jud ko sa mga buhatonon sa balay. Tagauli ni Mama Tess, mo bless ko niya magdadjud siya og pagkaon nga lami permi. Nakita pud nako nga pinangga kay niya iyahang mga katabang. Mao silang Mara pinangga sad kayo siya. Lami na kay akong kinabuhi ay. Pero nagyapoy mga gabi nga maghila ko kay mingawon ko sa kong mama ug papa. Ako mga isuon ug nakanuna pud ko nilang birth og May. Mainta okay ra sila. Sod sa kong utok, nagplano ko nga maabot ra jud ang panahon nga makatabang ko nila. Ug labaw na sa kong isuon nga makontakto nako sila. Usa ka adlaw nangutana to sa Mama Tess nako kung okay ra ba ko. Gi-open niya katong na-rape ko. Actually, basta about ana, di ko ganahan may istorya kay sakit kayo. Ma-picture out dayon nako ang nahitabo nako. Grabing panamastamas ang gibuhat sa kong uncle nako. Usually, matrauma jud ang babayi, pero tungod siguro sa kong kalisod at mga panahona, mauwa na ko'y panahon sa trauma-trauma. Kay busy sa pagbuhi sa kong kaugalingon. Mo sigurong instead, mawi ko, nakusgan ko. Ug wa ra ko maunsa, pero once sa maisgutan gani siya, sakit jud kayo. Niya na si Mama, nga gusto ba kuno adtuon namo among uncle. Pero nibalibad ko, di ko ganahan og gubot. Ug usa pa, 4 ka tuig na ang nilabay. Gusto na akong kalimtan ug mo focus na lang ko sa akong kaugalingon. Niana pud si Mama nako, nga sige na lang kay naara pud ko nunay gaba moabot. Ug kabaw ko nga ang gaba di jud na magsaba. Mayor jud ang dagan sa akong kinabuhi guys. Maayo kay si Mama Tess, 48 na di ay ang edad ani nga time. Nya caring kayo. Nagpakamama di siya nako og wa sad nako siya gifail og na love na nako siya isip akong mama ug akong pamilya. By the way, mga April day ni aning panahon na guys. 16 years old pa ko, mag 17 ko sa June. 1 month na ang nilabay nga nagpuyo ko silang Mama Tess ug usa ka hapon na siya ko. Naglingkod ko sa sofa sa ubos, nagtan-aw mig TV kuyog sa mga katabang nga silang Pat, Neneng, Lisa ug si Mara. Nabot si Mama Tess. Ni Bliss ko, nagdash siya Jollibee, gikuha ni Pat. Anya ni kalit siya ingon ni Mara. Mara, nanawag si Ranran nimo? Nasyak ko kay first time ko nakadungog sa anang Ranran. Kinsa na siya? Hilom rajud ko. Nagkaon ra ko sa burger. Kung mitubag si Mara nga, mi-text rate. Ana siya nga tell mommy I will call her later. She's not answering her phone. Umingon si Mama Tess nga, tag-an ko pa, nabilin akong phone god. Musaka ko sa taas, kaon lang mo diha. And I was like, ha? Mami? So naa siya'y anak di ay. Wala ko nasultian ni Mama Tess ani. Na-feel kog suya gamay pero giwagtang ranako. Wako'y right magsuya-suya kay di ko tinuod nga anak. Dapat magpasalamat yan ko. Pero na-shock lang jud ko ba? I thought wa siya'y anak ba? Kalit kayo. Ato nga time nakasabot kog English kay nakaabot kog first year. Nakaundang lang ko kay tungod sa nahitabo nilang mama. Niya akong pangutana ngano English man kayo. Niya unsa ni si Ranran? Babae ni o laki? Niya kay numduman man ko nga niana si Mama Tess nako sa una nga ganahan siya anak nga babae pero wa sa paminaw nako. Lalaki siguro ni si Ranran. Naghilom-hilom lang ko hangtod na ngaon mi og panihapon. Nya ni Saka na dahin ko sa kwarto.
Di man ko katog, sinigawas o kadyot, naglingkod-lingkod ko sa lingkuranan sa gawas. Nyato po na time ni gawas si Neneng og nakitaan ko niya. Mingon si Neneng nga, "O iyang, naaligi ka dari sa gawas." By the way, daghan na silag tawag na ako. Iya, iyang, yang og Maryang. Itubag ko nga, kung alante, nagpahangin na ra. Ikaw, naglabay ko sa basura gikan, di ko katugon sad. Ug nangutana kong Neneng nga, kinsa day na si Ranrante. Ug mitubag si Neneng nga, anak man na ni ate. Wa ka ba o? Murag ni sakit gamay akong heart. Nasuya ba ko? Ambot lang. Ug ingon nga, wow ka ba o? Wa man nagisgot si mama nako. Ug mingon si Neneng nga lalaki na 20 ang edad na sa California. Dari na siya katong gamay pa. Pag edad og 15, niya to gawas didto na ni eskwela. Siya raw sa anak. Asa ang bana ni mama? Mao na siya kung pangutana ni Neneng. Mitubag siya nga, patay na si Kuya Tom 3 years ago. Half American o half German to siya. Sa gawas man gapuyo si Ate Tess, pagkamatay siyang bana niuli siya diri. Nagpabili na ra si Ranran dadto. Ug uniko iho na si Ranran. Mitubag ko nga, mao ba? Wa kay ko kadungog anang panga ni Ranran God. Karon lang jud. Umiingon si Neneng nga, panagsara kayo na mo kontak ni ate oy. Ganahan manggod unta si ate nga kuyugon siya diri ni Ranran. Di man ganan si Ranran diri kay mas ganahan pa didto sa Amerika. Pero sukad naabot ka, murag nakakita ko nga nalipay na si ate. Sa una maklaro namo nga gaguol siya. Sa gisulti ni Neneng naluoy noon ko ni Mama Tess. Na-realize na ko nga dato lagi kay siya, makapalit siya bisag unsa. Pero naapod ay siya yung problema. Tanang tao man siguro kay naagyo'y problema ba? Ako nga wa na'y ginikanan, nangita ginikanan. Si Ranran nga na iyang mama, na marayig pa nga kuyugon siya, di niya kuyugan. Libugas ha? Ang puti magpaitom, ang itom magpaputi. Ang kulot magpa-straight, ang straight magpakulot. Ngano kasa? Di ko kasubot. Naluoy ko ni Mama Tess Jod. Kung pwede lang jud mabalik silang mama o papa, kung muangyo sila nako, pagbigyan jud nako kay ato ugod nang ginikanan. Ug swear, sakit jud kaayo mawagtangan og mahal sa kinabuhi, labi na ko imong parents. Naman may istorya ni Neneng inya ni saka ko sa kong kwarto. Nagwonder jud ko kung ngano kasa. Ngano sa 1 month nako nga pagpuyo, diri wa man nakahisgot si Mama Tess about siyang pamilya, about ni Ranran. Basin siguro naray panahon mosulti siya nako. Wala na lang ko nagunahon na og bisag unsa. Og magpaabot lang ko nga moistorya si mama nako. Nya natog na dayon ko. Pagbuntag ana, nakamata ko kay gipuka ko ni mama. Dungan ko mig breakfast kay pahuway sa kuno siya ron. Di siya mulakaw. Ninaog mi nya samtang nagkaon mi ni open og kalit si mama. Mingon si Mama Tess nga, "Nakoy na istorya nimo iya. Ayaw ka tingala ha?" Unsa man ma? Feel na ko about ni Ranran. Og mitubag si Mama Tess nga, nakoy gisugo ipadto sa inyo sa Mindanao og sa imong eskwelahan para makaeskwela ka igabli. Gisugo na ako nga tuon ang balay si mong lola. Niya, unsa man ma? Mana akong pangutana. Mingon si Mama Tess nga, patay na imong lola. 3 ka buwan na ang nilabay. Ug manghod nimo mina ang pangan? Naguol kayo ko. Akong lola wala na po di ay. Namatay siya nga wa man lang nako napahiyahay iyang kinabuhi. Mao ra ba unta to akong promise niya? Mao ba ma? Wala day si lola? Oo ma. Si Mina. Noon sa man siya. Ug mitubag si Mama Tess. Wala na kuno didto. Wasad ka ba imong silingan og parente kung asa. Pag humana mo kaon nihangyo kong Mama Tess nga mosaka lang sa ako sa kwarto. Ana siya nga obanan ko niya. Yan ako nga mag-inusara lang sa ako kadyot maha. Gawson rati ka. Dali-dali dayon kog saka sa taas. Pagsud na ako, diretso ko sa idaanan, perti kong hilak. Lula sa doy? Wa man lang ko paabuta. Bisag nagkita lang tawa jud. Namiya lang kagalit. Sukad na wala silang mama ug papa. Ikaw na may nagbantay namo ni Mina. Nag-expect patawon ko nga naapakoy ulian didto. Hasta si Mina nawagtang napot. Di ma-explain ang kasakit, perti kong hilak. Nga naman, mga maayo man silang tao.
Nga naman, unsa may nabuhat na ako nga inani ka grabeng kasakit akong perme ma-feel. Nagunahuna ako sa kong gisuon, sus kabata pa ato. Maintag okay ra jud si Mina oy. Ug ako mga igsuon nga lalaki. Blurry na kaayo pero nagdahom gihapon ko nga magkita mi pohon. Sige kog hilak. Grabe. Kuuta sa kong dugahan, murag gikumot. Samtang nagsigi kog hilak. Niabli ang pultahan, niya nisod si Mama Tess. Giduol ko niya, niya nihag siya nako. Naghilak na po siya kapil. Ingon si Mama Tess, iya, gusto na. Ayaw na og hilak. Magkuol ko magtanaw nimo. Sakit kayo ma. Mga tao nga duol kay sa kong kasing-kasing, puros lang nahanaw og galit. Sakit kayo. Gahil ako samtang istorya. Kasabot ko iya, kay nawadaan sad ko og mahal si kinabuhi og di lalim sakit jud. Ayaw naghilak kay naara ko. Di man ta kasabot nganong nahitabo ni, pero naaray rason ang Ginoo nganong gitugutan niya nga ang mga putang nga inaani. Pray lang jud permi, ayaw naghilak. Mga taod-taod ni undang kog hilak og ni share si Mama Tess nako about sa iyahang bana nga si Tom. Namatay kuno kay giatake sa heart. Yang parents wala pod. Og ni open pod siya about ni Ranran. Nangay siya sorry nga no dayon siya musulti nako kay na busy daw siya og nangita ra siya saktong panahon nga musulti nako. Ni share siya nga gimingaw kuno siya nga naay bata siyang balay kay si Ranran di kuno ganahan moaray sa Pilipinas kay mas ganahan didto og nalipay daw kaayo siya sukad pag-abot nako. Isulti pod si Mama nga gisultian na niya si Ranran about nako. Pero wa man siya gisulti nga kung unsay reaksyon ni Ranran. Ug wa na lang pod ko nangutana. Iya kong gipakita sa picture. Ug hala ka, gwapo oy. Kanang beauty nga film inana si Kuya Ranran. Ana si Mama Tess nako nga busy pa daw akong kuya karon og ipalaila rami niya pohon. Og fast forward ta, nag-eskwela nako. Gi-enroll ko ni Mama sa usa ka private nga high school diri sa Cebu City. Ihatod jug sakyanan permi ug sayo pod kayo ko mamata kay layo god ang amoa sa liloan. Mayo ra gihapon ang dagan sa akong kinabuhi, permi ko naningkamot nga mapalipay si Mama Tess ug mutabang ko sa balay nya nagtarong ko sa akong pag-eskwela. October na to siya, I was 17 years old, nag-birthday man ko pag June. Last day na sa klase to. Padong kog uli, pag-open ako sa portahan mga 4 PM na to, akong nakita si Mama Tess naglingkod o gwapo kay nga lalaki, nindot og lawas, taas, puti, nagkalo, brown og mata, brown ang buhok. Nilingi sila niya ang lalaki sig tanaw nako. Nagtanaw ko sa lalaki, murag familiar iyang face ug didto ko nakarealize nga si Ranran man siguro ni. First time ko kita niya sa personal, but since kita ako niya sa picture, so ako makatel jud ko nga siya. Sige ra siyag tanaw nako. Nilakaw ko padol ni Mama Tess niya ni Bless. Umingon si Mama Tess nga, maayo kay abot na ka. Musta ang school? Okay ra ma, niya mi smile. Maayo noon. By the way, I want you to meet this guy beside me. Maria, this is Randall, imong kuya. And Ranran, this is Maria, your sister. Og nangutana si Ranran, why is she here? I thought I told you not to keep her. So na makakarakan ako all this time, mami? Umingon si Mama Tess nga, Randall, stop it. Mama ko nimo so ako'y magbuot. Ayaw paging ana sa imong igsoon. Umitubag si Ranran, nga wow ma'am, what's gotten into you? You act as if you're the biological mom. She's a beggar, ma'am. You don't know what kind of person she is. Nagduko ra jud ko na minaw na sakitan ko sa gisulti ni Kuya Ranran. Pagmingon si Mama Tess nga, stop it Ran. Buutan kay nga bata siya. Bisag kausawa ko niya hatagi rason nga magmahay ko. Og i-prove na niya nimo nga maayo siyang tao. An maayo yang intensyon nato sa atong pamilya. Umingon si Ranran nga, okay ma'am, if that's what you think, fine. But at least nagpahibaw lang ka nga naapaday siya diri. I thought you kicked her out of the house.
I even made a surprise visit not knowing I'd be surprised too. Pagmingon si Mama Tess nga, Ran, sorry. Wa lang sa ako ni sulti nimo kay kabaw ko nga di ka mosugot. Mas ganahan ko istorya nimo sa personal parehas karon. Andi jud ka magmahay ni iya. Maayo kayo siya. Pagmingon si Ranran nga, I'm sorry ma'am. I love you but I will never ever accept her. She will never be part of this family. Nitanaw si Ranran ako, nya gitudlo ko niya. And ikaw, bantay lang ka nako. Nitindog dayon siya, nya nisaka sa taas, nya gitawag siya ni Mama Tess, so yun siya nilingit. Nagtindog rapod ko, nangurog akong tiil, ganahan gi ko mohilak pero akong gipugngan. Nauwaw pud ko kay naarapod silang maraba na minaw, pero tinuod man sad si Ranran. Sakto man siya og kasabot ko niya, og giduol ko ni Mama Tess. Ngon siya, iya, sorry kayo si mong kuya. Gikapoy ra siguro to. Pasag dahilang maokay ra jud ang tanan ha. Pasag dahilan to iyahang gipang istorya. Ako ra tong istoryahan. Og mitubag ko nga, okay ra ma. Kasabot ra pod ko ni Kuya Ranran. Mosakas ako sa taas ug mag-ilis ko. Nisaka ko sa taas, niya naglakaw ko padong sa kwarto. Nakit-an ako si Ranran nagtindog dapit sa komportahan. Nagtanaw nako. Nya didto pa ko nakahinumdom nga hala. Naam dayang kwarto nga tapad sa kuha. Basin ka Ranran ni. Lami na kayo ibalik sa agi pero basin mo ana siya nga guilty ko kay maglikay-likay ko niya. Bisag kulba, naglakaw lang jud ko padayon hangtod naabot ko sa portahan. Waman sad ko niya gialihan, sige ra siya tanaw nako. Pag-abli na ako sa portahan, nisod siya kalit. Nakalitan ko ug nitanaw ko niya. Naglingi-lingi sa siya sa kwarto before siya ni istorya. Umiyon si Ranran niya, nice room. Ug wa ko nitingog. Umisumpay si Ranran, nga di ka kasabot og English, ibisaya na ko ha. Ana ko, nindot imong kwarto. Pero wa gihapon ko mitingog. Umiyon si Ranran, amang ka? Pero wa gihapon ko nitingog. Niduol siya nako, nya iya kong gialihan. Umiyon si Ranran, unsa man, di ka mo tingog? Ni ana ko nga nindot imong kwarto. Mitubag ko nga, salamat. Umiyon si Ranran nga, ana ba tingog jud? Pilay gasto ni mama dere. Mitubag ko nga, wala ko kabalo. Umiyon si Ranran nga, kabaga ni mognawong no? Ni diman pa ka nga ingin-ani mong kwarto? Feel pa kaayo ka imo siyang mama? Unsay tawag nimo niya, ma? Pina-sarcastic nga katawa dayon. Wow, unsa kaha ang gipakaon nimo sa kong mama? Nakahilak na jud ko, kay wa na jud ako napugngan akong luha. Sobra na kasakit siyahang gipanulti. Ug mingon ko nga, sorry kaayo kung nakasamo ko si mong pamilya. Pero never ko ni demand si mong mama. Iya ni tanan, siya mismo ni tabang nako og thankful kay ko. Og wa ko'y bati nga intensyon. Umingon si Ranran, cut the drama. Nya nigawa siya diretso sa kwarto. Gisirad-an dayon nako. Nya nihigda ko sa kong bed, nya perting hilak. Gabiin ako nakamata mga 8 PM na siguro to. Nagdoduha ko gawas kay basin magsugat na sadming Ranran. Pero gutom na pudra ba? Wasad ko gisaka ni Mama Tess, mao nang ninaog na lang ko, bahala nag magkita mi. Pag naog nako silang mara nangaon na. Gitawag ko nila. Pagduol nako, nisulti si Mara nako nga manglakaw daw silang Mama Tess og Ranran. Mangadto silag Manila kay moduaw sa igsuon ni Mama Tess. 3 days sila magstay dito, nya ditso na sila sa California, kay adto na sila magkalag-kalag. Mobisita sila ni Uncle Tom. Mobalik daw sila mga November 4 na. Naguol ko kay gimingaw ko ni Mama Tess. Pero at the same time, nalipay kay wala na si Ranran. Samtang nangaon mi, nisulti po silang Mara nako nga kalitra daw kaayo nga naabot si Ranran ganina. Wa nagpahibawo ni Mama Tess. Sweet pa jud kuno kaayo kay nagpabook na si Ranran sa ilang pag-adto sa California para makabisita sila ni Uncle Tom. Ni-share pud sila nga buutan raman daw na si Ranran katong gamay pa. Nya ni eskwela sad kuno na sa kong giskwelahan karon. Pag 15 naka-decide siya nga didto mo padayon sa gawas kay mas ganahan kuno si Ranran didto kaysa diri sa Pinas. Giinan jud ko nila nga sabton lang nako si Ranran kay base nagsalos ra kuno to nako. Kay Oniko ihobya. O gusapod,
concern lang kuno to ni Mama Tess. Pag humana mo kaon, nang hugas kog plato, then saka sa taas, nya nagsuwat ko sa akong diary o gibutang nako ang nahitabo karong adlaw about ni Ranran, and then natug na dayon ko. Usa ka adlaw, mangadto silang mara sa SM City Cebu. Pagkahibaw nako, nagdali-dali kog ilis kay sa una i-assign ra ba mi ni Tonyo diha. Mamasin lang ko basin makit-an nako silang Bert ug May. Pagabot namo, nag-grocery silang mara. Na sila gipalit ug nipalit pug og ako para akong ihatag kung makit-an nako sila. Nipalit pug sa nina tagsa sila. Pag humana mo, nisulti ko nilang mara ug ni okay sila. Pag adto nako sa mong istanbayanan sa kilid sa daan, nakita ko ni May. Lipay kay ko pero wa ko kita ni Bert. Dali-dali kog duol niya ug gitawag nako siya. Paglingi niya, iyahang nawong kay murag wa siya kaila, nga murag kaila. Pagkadugayan, nakailara pod siya, niya na siya kayo siya. Ngayon si May nga, Ate Maria, ikaw na? Nitubag ko nga, oh, ako ni. Ug mingon si May, nga naguol biya mi kay among nahibaw-an naligisan ka. Lagot kay si Tonyo. Unsay nahitabo nimo? Dako kay gagkausaban. Ug mingon ko nga, long story May, basta kay naay ni tabang nako. Asa si Bert? Ug mitubag si May nga, di na mi kuyog ni kuya. Gihimo na siyang batos-batos ni Tonyo. Ha? Nganong isugot man siya? Umitubag si May nga, wa man siya'y mabuhat. Si Tonyo biya magbuot kung kabaw na ka nga mas mahayahay ka kung batos ka. Umingon ko nga, mausad, antos-antos lang sa mumiha. Dawata ni moro ni akong matabang sa karon, pero promise, tabangan tamo, mo ani-anhi ko permi, aron magkita ta dire. Umingon si May nga, salamat kayo. May paka nahimutang naka. Pero salamat sad kayo te. Wa ka nakalimot na mo. Maintag magkaabot gihapon ta dire. Sige lang May, buhaton ako tanan, maningkamot ko nga makatabang ko ninyo. Di na kayo ko magdugay, amping mo permi. Nilakaw na dayon ko kay nagpaabot na silang mara nako, niya nang uli na dayon May. So kada tong adlaw, di na jud mawagtang sa kung nuhuna si May. Maklaro nimo nga mura ganahan kay siyang musulti nga kuwaon sad nako sila. Pero lisod pud kayo. Di mi okay ni Ranran ug maikog na sad ko ni Mama Tess kung dadon pa nako sila dire. So sa pagkakaron maghatag-hatag lang ko nila, mao lang sa ako matabang. Fast forward naabot na silang Mama Tess, nagdala siya daghang chocolates. Nya nagtago pud ko para ihatag nako pohon nilang May. Pero sukad naabot sila ganina, wa ko kabantay ni Ranran. Wa man say giingon si Mama Tess, sulipay kay ko kay nagpabili na sa Amerika ang buing. Klaro na kayo. Mga katulo ka adlaw sukad pag-abot ni Mama Tess, klase na dayon ig ugma. Nya medyo nakatug ko gamay ato nga gabi. Nya nakamata ko mga 11 PM jud to. Nagdali-dali kog mata kay andamo nako akong gamit og uniform. Pero pagtanaw nako, gihanger naman akong uniform so nakauna ako nga hala. Giandam ni Mara siguro samtang natugo. So akong giandam akong bag na lang, akong sapatos, nya before ko matog, mag half bath man jud ko, nya timing kaayo nga nakatug ko o nya wa pa ko ka toothbrush. So naka-decide ko nga moadto ko sa CR. Sa balay ni Mama Tess, duha ka buok ang CR. Ang dako nga CR nasa ubos, napod CR sa taas. Mas gamay ra kaysa sa ubos. I-open nimo makita dayon nimo ang gripo, shower, ang bowl, niya anay mirror. Nagkuha ko sa akong towel. Nagdako sa akong sabonera. Nisod ko sa CR, gihugasan nako ang balde, niya nagpagas ko. Paguman, gihubo na nako tanan akong gisuot. Napuno ng balde, gipawong nako, gikuha na akong kabo, niya padong naunta ko mamubo. Nakalimot ko nga wanako nalakan ang portahan, so nihunong ko kadyot. Padong kog lakaw sa portahan kaya kung lakan, pa ko naabot sa portahan, ni abli man nagkalit, anya ang nisod, kay si Ranran, anya aga boxer nga gray ra ang suot. Puwa-puwa yang naong nga murag gikan nagpainit og maayo. Niya naggunit og toothbrush sa pikas nga kamot, niya nagtanaw nako, niya na shock. Ni ako nagtindog, way tabon, bisag gamay og nagatubang niya.